Ang panahon na poso na ang peke. Peke nga bugas, peke nga tao, peke nga balita. Everything nining kalibutan na murag going to that direction, magiging peke. Pero ang gusto sa Ginoo, mahimo kang tinuod, dili ka mahimong peke. Girimayan kita sa itong gospel karon, mingon si Lord nga, ayaw gayo ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon just for a show off. Ayaw pagbuhata ang inyong tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. So gusto siya nga kita mahimong authentic. Show the thing that is authentically within. Do not show to the people what is not within. So be authentic. Magiging totoo ka kung sino ka. Hinumdoman nato nga ang tao gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Unya ang Dios, mentra nga God is pure spirit. John chapter 4 verse 24. God is pure spirit. God cannot be seen by human naked eyes. But God can be seen and God can become a reality kun ikaw ug ako nga gibuhat sa Ginoo sama sa iyang dagway, mahimong authentic. Kay ikaw ug ako, kita man ang gitawag nga the living, the visible image of the invisible God. Mabitaw nga gibuhat na sama sa dagway sa Ginoo, we cannot see God. Kay God is a pure spirit, but ikaw gibuhat sama sa dagway. Ako gibuhat, kitang tanan gibuhat. When we become authentic, when we become true to our being created after the image and likeness of God, we see God. Ingon pa sa first letter ni St. John, kung maghigugma ay kita, then we love God. Kung kita maghigugma ay, then we experience God because God is love. And katong tao nga nahigugma, katong tao nga nagpasinati na yung gugma nga dusoban, siya nahimong larawan, buhi nga timaan nga ang Dios ania uban kanato. So be authentic. Sa mga practices, kinitulo ka mga dagko nga mga practices, maumang sabi sa ato, kanang pag-ampo, puasa o paglimos. Tulo ka mga dagkong balansa yun sa ilang tinuuhan, which the Christians carry it until now. We also practice this. Ang gusto sa Ginoo mao nga, una, be authentic to your relationship with God. Kaya bitong, when you enter into an authentic relationship with God, you come to prayer, you come to worship, you come to celebrate the Eucharist, not anymore with the feeling, if I will not go there, God will be angry of me. But the feeling na nga, I will go there because I miss God. Dili ka tong operation ni ato kaniadto, ang ato mga motives, ato mga practices, perhaps mga impure motives. But as a sign of growth, we must move from impure motives of attending, participating in our religious practices into interiorized motives. Ito nga, muadto ko kay nagiging kabahin na. Nahimo nga kabahin sa ako ang pagsimba. Muadto ko kay nahimong kabahin ka na ko ang pag-ampo. Muadto ko, mutabang ko sa mga kabos kay sila kabahin man sa ako nga kinabuhi. Muadto ko kay magpuasa ko tungod kay kabahin sila sa akong kinabuhi. So mo nang mingon si Jesus, avoid these things to show off to the people. So nga nung papuasang unta, nga nung paampuunta, nga nung paingata-kwanunta, nga kinigisulti ka na ito ng mga practices. Una, paampuun ka because God wants you to cultivate a greater relationship, deeper and higher relationship with Him. Kaya when we come into prayer, we communicate, we talk to God, and we listen to God. Take note na nga, when we pray, we do not just talk to God, we listen to God. So ang prayer as a communication is the way, talking and listening. Pagkahuman, kining akong relationship sa Ginoo, magdala ka na ako ngadto sa
pagka manggihatagon, pagka maluluyon sa mga anak sa Dios. Kay kitang tanan mga anak man sa Dios, so my relationship with God will bring me to look into my brothers and sisters with mercy and compassion of God. Now, mao ni nga kana bitong with mercy and compassion, mao nang makahatag mangyug ka. Mayon pa sa pisipito walay kabus kay ikahatag. Pwede ta mo hatag bisan ginagmay. Kay wa man magdemand sa atong Ginoo nga you give as big as this. No, you give something even as smallest thing that you can give to others, then God is happy because if you do it with all your heart, you are a reflection of God's generosity on earth. Unya, unsaw man ako paghatag? Kinahanglan magpuasa ka. Puasa din ako gumukaon. Yes, you have, when you give, it is a form of sacrifice because this is for your need. But I sacrifice this for others. I give it. How can I give? Magpuasa. Ang pagpuasa is to take a sacrifice for others. Dili ka magpuasa para nga makasave ka. Magpuasa ka para makatabang ka. So karon pananglitan karon mukaon ka og one full meal. Mahingon ka nga, Lord, katunga ray akong kanon. Kining katunga akong gusto na akong ihatag sa mga bata nga naas kalsada. That is generosity. Pero kuming ka nga, kaon pa ni Lord, kaon ko ana. Unya, ikaon, dugangan pag yun mo, overly busog na ka. Sige, pagyambog ka kaon. You are not authentic. Kay gibuhat baya ta, sama sa dagwes Ginoo, to mirror who God is. God is love. God is generous. God is so kind to all of us. Busa kitang tanan, mahimo unta pong kind, mahimong generous, o mahimong loving person.